Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. DXDR. Radyoman. Report. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubus ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Sa gihapon ng makauban nato din sa istasyon, ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, o usab si kasamang radioman Tax Ilumba. Basi unang patimbayan no, sa gihapon sa atong station manager. By the way, naadito nakita po na ako ganina si kasamang Kion Ilumbaring o ang atong anchorman sa sunod nga tulumanon, si Ma'am Alma. Okay. Ni Apo Dre, kauban na to, no, sa istasyon. Okay, pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan din sa istasyon. Ang atong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radioman. Ang atong pizza garon, pizza 20, no, sa bulan sa Disyembre, tuig 2020. Okay, upat ka adlaw, no, sugod karon pagka tungang gabi ato nang sugaton usab ang atong pagsaulog, paghandom sa adlawng natauhan sa atong manunubos sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang pasiunang mga pulong atong luwatan, mayong Pasko o Merry Christmas kanato nga tanan. Okay, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, sa laeng sibyahanan kagahapon atong gihatag ang tema may labot na sa Christmas o kinigyong particularmente kining adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo, kay controversial po kayo ni, no, kay daghang musaway natong mga Katoliko nga ano kuno Disyembre 25, wala man kuno na siya basihanan o dili na mabasa sa Biblia nga Disyembre 25 na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Og labot pa, kini kuno nga kasaulugan kining Christmas celebration, ang uban maglantaw ani nga usa ka pagan celebration tungod kay dunay anggid-anggid kuno nga kining mga pagbansay sa mga kasaulugan nga gibuhat sa mga pagano. Ug labi na kay sa kasaysayan na ay mga pagano o ang mga pagano gasaulog po ni ining adlaw, no, Disyembre 25 sa ilang pagsimba sa ilang giilang nga Dios kuno nga adlaw pero dili tinuod nga Dios. Oh, Disyembre 25 po to. So mao po na ang ilang kana bang pahimug-at gyud ba ngano mo ingon sila nga usa ka pagan celebration ng Christmas, no? Matod pa nila. Kay lagi sa hinungdan nga gani, wa pa na ko maisguti ang uban din sa mga hinungdan. Now, sa PICAS istasyon, amo ning na-discuss ni Attorney Abbas o ato po ning hisgutan din sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kay kadtong wala ka paminaw dito, maka paminaw po dire. Diba?
Niya, kung gusto mo mo lantaw po nato, kung wak mo kadungog, pwede ninyo makita ang video ato sa akong YouTube. Sa YouTube nako ang Veritas Dipolog. Okay, makita ninyo din ha. Katong tema, akong gi-titulan o Christmas in December 25. Okay, so. Now, unsa may logical views. Kinabang mga katarungan o argumento ngano magsaulog kita o Christmas? O kanang nagpili ta og adlaw diin gi saulog nato diha ang adlaw na tawhan sa Ginoo. Okay, by the way, no, adlaw mang Domingo karon. Nagkalimod ko sa pag-ingon nga maayong adlaw sa Ginoo. No, pero dala na to tanan kay kining Christmas adlaw man po ni sa Ginoo, di ba? Adlaw sa pagkatao, adlaw gyud sa Ginoo lang alang og dili adlaw sa Ginoo ng Christmas, di ba? So nausa na dito. Pero ato gihapong litukon jud litra por letra. Okay, kadtong wala maanad ba. Nga naanad yun sila nga litukon yun ato ng adlaw sa Ginoo. So mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan og Merry Christmas. So mayong Pasko, pasiuna na ko ni kay karon pa mang pizza 24. Okay, now ang unang logical reason ngano magsaulog ta og adlaw na tawhan sa Ginoo. Kay kung atong tanawon po ng katong pagkatao sa Ginoo, although dili ito matawag na itong pagsaulog nga parehas ato karon, di ba, nga universal yun, pero ato yung masabot nga doon nag-ipagsaulog sa adlaw na tawhan sa Ginoo. Kay katulang tuloka mago, oh, nangita may silag-asa ang Ginoo ato na tao. Di ba, unya ni Adto niya, nagdalag silag-gasa. Oh, di ba to sabto na to nga usa to dako nga pagsaulog? Di ba? Oh, ato lang gi-develop. Ato lang gi-palambo ang maong pagsaulog. Kay kung atong tanawon tong gihimo sa tulo ka mago, nga ato mangi nang gihingadlan, oh, do pag yung gi-ila nga mga hari. Oh, na may mga debate po dani og unsaon pag-describe tong tulo. Di ba? Pero di nilang gusto mag-debate ana. Ang importante nga ni adto gyud sila, no, sa lugar o sa kanang kwarto, tawagon lang nato kwarto. Oh, okay. Kadtong di nasa na tao nga tong Ginoo. Di nihatag sila mga gasa. Di ba? Ako yun ang i-describe nga kas pagsaulog. Kaya ilagong gipangita, no? Ilang gitreasure ang pagkatao sa atong Ginoo. So, parang ako saulog na to. Ato lang gi-develop o gipalambo. Kaya dili man po supak sa Biblia ng pagpalambo. Di ba? Nga kung wala pa sa una, dahil natong palamboon, nga madili na pareha sa una, kay inanaman yun ang natural, no? Sa kanang usa ka organisasyon ba o bisan kit ako, no, o ikaw ron diha, oh, ay kuging na ikaw wa kagalambo, di ba? Dili man ka ingon ana dayon karon kung ikumpara sa pagkatao nimo sa dihang gianak ka sa imong inahan, di ba? Oh, gianak ka, puya pa ka, pero dili ka magpermanente nga puya, mulambo sab ka, mutubo sab ka. Di ba? Oh, hangtod mahimo kang kuha na gyud hamtong. Oh, then tingali ikaw diha, press na ko, no, nga niadto sa bata pa kuno ko ingon akong inahan nga hamis kuno kay akong naong, oh, walay buho-buho, oh, ana. Pero pagkadako na ko mga high school ko, aguy gitugkan manggog kanang sana bugas-bugas, oh, then ako mang pangturuson kay ngano gunoy, oh, di nagbuho-buho na ko akong naong, di ba? So ingon ana onya, lambo gyapo na, pero di taganahan anak nga klase sa kalambuan, di ba? Kay buho-buho gud atong naong, pero ato gyapo nang dawaton. Kay part man na sa paglambo kanang mga ingon ana, no, kay ang mga kalambuan duha man pud ka klase, di ba? Na ay maayo, na puy dili maayo. Pero dili supak sa Biblia ng paglambo. Oh, pananglit kong moingon sila nga wa man nagsaulog ang mga apostolis
o Christmas pareha sa pagsaulog ron sa mga Katoliko. No, granting nga mo ingon ta nga ingon ana tungod kay saan man gud pud nga sa una daghan pagaling wala pud sa una. Para sa gud naa nang magsangyaw ang mga apostoles sa una unsa man. Magsinagitay gyud labi nagdaghang tao. Ano man kay maghinahinay sila og istorya na di sila madungog, labi nagdaghan lagi kay naminaw. So siguro mangadagko siguro tug ugat tung liog nila. No kay ilag yung kusgon, musyagit gyud. Now, karon kay pwede naman ta maghinahinay og istorya kay naa naman tay loudspeaker, di ba? Oh, naa naman tay loudspeker. Pero as karon no, naara ko dire sa RMN DXDR. Oh, sa announcers booth. Dayon, ako raman dire og si Danny. Oh, karon. Oh, sa akong kilid. Oh, then sa unahan po dito si Ma'am Alma. Oh, sa gawas. Okay, nag-preparar po para sa iyang programa po musunod ani. Oh. Pero bisag kamera diri sa istasyon pero nganong nakadungog mo muna ko ron. Oh. Yan pangutana mo, ingon ta nga nasayop na taron kay magsangyaw ko ron pinagi sa radyo. Nya mga apostoles wa pay radyo sa una. Ayaw mo ana. Ayaw mo ana. Gani ang mga igsuon na ito nga nagsupak anang pagsaulog o Christmas sama anang mga igsuon na itong Iglesia ni Kristo. Naaman po sila'y pagsaulog nga wala po panahon sa mga apostoles. No? So kung sawayon ta nila kay muingon sila nga wala pa man nagsaulog ang mga apostoles anang pareha sa pagsaulog sa mga Katoliko ron o Christmas. Oh. Now, kung mao na inyong himuong argumento para i-invalidate ang religion ng Katoliko nga dili na kakatuhuan, makuan mo, matawag mo ana og sa may tawag ana, inconsistent. Kay kung mo himuon ninyong argumento na to invalidate Roman Catholicism tungod anang kalambuan na nga wala pa panahon sa mga apostolis, buot ba ninyong ipasabot nga kamo ang inyong mga gibuhat karon na naapod panahon sa mga apostoles kana daing pagsaulog sa ato mga igsoong Iglesia ni Kristo nga ilang anniversary gani matag July 27 anniversary sa pagkatukod pagka ang ilang term na pagtumaw sa Iglesia ni Kristo kon sa kaulahi ang mga adlaw. Oh. July 27 every July 27 magsaulog sila og anniversary. Di ba? Ang pangutana gi sa ulog na sa mga apostoles sa una wala kay wala pa man puna. Oh. Wala pa man puna ng July 27, 1914. Uy, na wala. Oh. Ya mo ingon ta nga adili pud mo tinuod kay nagsaulog mo kasaulogan nga wala pa pud gibuhat sa mga apostoles sa ilang panahon. No. Pero kami wala mi mo ingon nga daotan ng pagsaulog og anniversary ninyo kay wala na sa Biblia. Wala mi nag-ingon ana. Oh? Wala may naging una na. Kay, dili tanang mga paglambo isipon nga daotan o dili angay na to buhaton. Kay kung mauna, tanang kalambuan isipon na to nga pagsimang sa pulong sa Diyos. Pagkadaghang gibuhat na to ron nga wala na sa Biblia, kay wa pa na nga imbinto panahon sa mga apostol. Kining radyo lang, nabagoy radyo mga apostol. Di ba? Si atong special mention po si Kuan, Eliseus Uriano, no, brother Eliseus Uriano, kanang founder anang dating daan. Nga karon ang iyan ang girehistro, kanang MCGI, Members of the Church of God International. Sige ko ka-inkwentro anang iyang mga sakop diya sa social media, no, sa Facebook. Pero pipila na lang noon sila. No? Sa una, medyo daghanto sila. Pero karon murag na gamay na lang po sila, no? Mo kanunay og encounter na to, no, sa atong inigsuon nga discussion o mga inamigo na tong debate-debate, no, sa pagtuo. So mao na nga tanawa ang usagali sa ilang mga sakop, nag PM gyud ako, nag message gyud ako. Oh, nga nagmura siya nagpasibantog nga sila ra kunoy nakabuhat anang indoctrination ba nga live jud sa internet. Oh, nga ang ilang kanang na question and answer dayon tubagon sa ilang mga ngaral si Brother Eliseo Soriano live na tibuok na kalibutan nya. Yeah, pwede ka mangutana diha kung makasulod ka sa ilang live streaming. Oh,
O, gibuhat na ni Eliseo Siriano. O, ang pangutana, gibuhat ba na sa mga apostoles sa ilang panahon? Wala, kay wala palagi maimbinto ng internet. Muingon mapunta nga, nasa iupod mo. Nasa iupod sila kay nag-practice sila, doon na sila gibansay karon nga wala pa panahon sa mga apostoles. No. Dita kayo nga na. No? Kay gani, makatabang man noon ng internet, makatabang ng live streaming, oh, nga masabwag pag-ayo ang kamatuuran. Pero ato po untang siguraduhon nga kamatuuran yun atong isabwag. Kay kung mabalit ari noon, kanahin noong dili maayo atong gisabwag, kanang panagbahin-bahin, which is klaro yun ang supak yun sa Ebanghelyo ni Kristo, kanang panagbahin-bahin. Idya-idya sa pagtuo. Na, unsay pribana, Juan 17:11. Juan 17:11, nag-ingon ng Ginoo, Amahan, mausaon ta sila maingon nga ikaw og ako usa. Si Pablo po, iyan ang gidasunan sa 1 Corinto 10:1 nga likaya ng panagbahin-bahin. Mausab iyang gisulti sa iyang sulat sa mga taga-Roma, Roma 16:17, nga likayan kuno ng mga tao nga mubahin-bahin. No? Katong pagtuo nga niabot kuno sa Roma. No? Katong kunong pagtuo nga niabot sa Roma, no? Ato kyo kuno itong tuhuan, ug likayan ng mga tao nga musamok sa maong pagtuo, nga aron mabahin-bahin ang katawhan. Na unsa man ang unsa mang pagtuo nga niabot sa Roma, gipasabot ni San Pablo nga atong hiusahan. Wa may lain sigurong relihiyon o pundok nga sukad masugdi ni Kristo sa Jerusalem, dayon naabot pud sa Roma, Espanya. Dayon ituyok sa tibuok kalibutan. Kini raman sigurong Roman Catholicism, di ba? Oh, Jerusalem, Rome, sa nituyok sa tibuok kalibutan. Kay ang ubang mga pundok ro nagsugod lag Pilipinas, nagsugod lag Amerika. Now, pasaylo ako kung medyo atong na pahimugatan pag-ayo ang pagpabarug sa Roman Catholicism. Wala ta mo pabarug pod sa ubang pagtuo. Now, siguro kung magpolitiko ko, masigurado gyud kong pilde siguro. Kay siguro mo ingon mo bias ko kay ako rang gipatindog ang Roman Catholicism. Wala na ko gipatindog ang ubang pagtuo. Now, wa mo gud mahimo ana kay usa ra may Dios. Usa na poy tinuod nga pagtuo. Isgutan ni San Pablo sa Epeso 4:4-5, di ba? Kini nga tugong pagkakristohanon dili man ni pag please gyud sa tanang tao. Kay kung pag-please pa sa tanang tao na bisag unsang pagtuo riha, ato yun ang i-praise, ipasundayag. Bisag nagka-tuiris, bisag nagka-sumpake. No, dili tayong unana, no? Oh. Dapat ipahibalug yun ato o unsay bakak o unsay yung tinuod. Kay kanarabang bakak, balik-balikon, may mura ba ng tinuod sa mga tao nga masayod, unsay yun na. Parehas lang nga ng, parehas ano yun? Usa ko no kapigan celebration ng Christmas. Ngano napigan celebration mo ng Christmas? Now, by the way, unsa may nakapapagano sa usa ka tao? Kana bang pagsaulog o paggamit og mga butang nga binuhat og tao sama ng Christmas tree o unsa pa nang gigamit ato sa pagsaulog? Kana bang mga butangan nakapapagano nato? O asa nato gigamit ng mga butanga? Now, nganong gitawag man tong mga tao sa una og pagano, katong wa pa sila ma-Christianize. Tungod kay ang ilang giilang nga Dios dili tinuod nga Dios. O no ay naapoy mga tao nga wa gyud kailag Dios. Di ba? Oo. Gitawag sila og pagano kay wala sila magtuo o nagsimba sa matuod nga Dios. Dili tungod kay niinom sila, nisayaw sila, o naghimo sila mga decoration para sa anang Christmas tree. Unsa gyud daotan ana kanang Christmas tree? Di ba? Oh. Kada para sa gud ano pag-ingon nga kamong mga Katoliko, pagano gid mo? Ngano man kay mo gamit mo kandila diha sa inyong mga pag-ampo? Timani, ang mga pagano mo gamit biag kandila. Oh.
kay nagamit man kuno kandila ang mga pagano, kita pong mga Kristuhanong Katoliko, nahimo na po kuno tang pagano kay nigamit ang kandila. Mutuo mo na mga igsuon. Sayop yun na siyang pangunahuna. Ano mga iyong kog sayop? Pananglit ka ng tubig. Ang mga pagano mo inom po og tubig. Niya kita mo inom po og tubig. Napagano na po dieta. Nadili mo na mao. Ang mga pagano sa ilang mga ritual, gasayo-sayo sila. O niya kita, kay mo sayo-sayo mapunta sa atong paghimaya, pagsimba sa Diyos, sa mga atong gibuhat ni David na nasa 2 Samuel 6, di ba? O, si David, sa iyang pagsimba sa Diyos, dun ay panahon nga iyang gipaagi og sayaw. O niya, tungod kay ang mga pagano, gasayo-sayo, o niya, di na po lang dahita kasayaw. Di na mao. Dili, daotan ang pagsayaw. Ang daotan, kung kanang atong pagsayaw, atong gihalad o gipahinungod sa dili angay pahinungdan, samaan ang bakak nga Dios. Katong mga pagano, nganong sayup to sila, dili maayo ilang gibuhat, kay ang ilang panagsayaw gipahinungod sa ilang pagsimba sa bakak o dili matuod nga Dios. Pero kung ato nang gamiton, kanang atong pagsayaw, abilidad sa pagsayaw, para saan nang magsinulog ta? Oh, kung ato nang gamiton alang sa paghimaya sa tinuod nga Dios sama sa atong Ginoong Hesukristo, kinsa may gihimaya nato anang kanabing kanang magsayo-sayo tama masinulog ang bakak nga Dios ba dili oy si Kristo pahinungod paghandom sa iyang pagkabata sa iyang pagka holy child niya to na mabasa sa Lucas 1:35 kanang pagka holy child ni Jesus Christ nga sa kinat sila santo ninyo. Pahinungod na sa pagkabata ni Kristo. Sa atong kalipay nga nataho siya. Kay muagi man gud po ng pagkabata na ng kanang tao, di ba? O, limo na atong gisaulog. O, nagsayo-sayo ta, nagpasalamat ta sa pagkabata sa Ginoo kay gumika niya nakabaton tag kaluwasan. O, di ba? Unsa may nakapapagano ana nga ang atong gisimba anang Christmas, dili man bakak nga Dios, si Kristo man nga matuod nga Dios, nga usa sa amahan. Yung si Kristo sa Juan 10:30, ako ang amahan, usa lamang kami. No, sa referring to sa pagka-Diyos na, no? Ilang pagkausa. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, kining pag-pinpoint po unsag yung adlawa, ako laning dali-dali yun. Now, ang mubo kayong paghatag na to calculation na nga nung December 25. Now, ang mubo, ato sang tanaw no ang kuan unsao nato na siya pag determine kung magcalculate ta. Now magsaulog ta og kanagaling San Juan, di ba? Kung wa ko malimot June 24 katubas John the Baptist, magsaulog ta og San Juan, katong San Juan Bautista ha, June 24. Unya sa Biblia, kung basahon na to, si John the Baptist, magulang lang og unom kabulan. Unom kabulan? Yes, oh yes, o unom kabulan. So, sa ato pa, unom kabulan, magulang ra siya, sumukountra ta og unom pod kabulan. Ay ha, ta, muingon nga, nataon na pod ang Ginoo na. Di ba? So, June, July, August, September, October, November, December. December. December 24 niya, tungang gabi naman to, so December 25. Di ba? Oo. O niya, lain pa, naamu uning nahisgutan noon sa programa na mo, Speakers Station, tanawalan ninyo sa YouTube. Okay, na-discuss na mo ang isa pa ka-calculation. Pero, wata magsalig anang calculation, kaya di mo na dogmatic po. Kaya namanggali mga basahong katoliko nga, gi-unknown nila ang date of birth sa atong Ginoong Hesukristo. So, granting, huwag ito kahibalo. Ang pangutana, daotan ba kung sa ulogo na ng adlawa? Dili. Kahit ng adlaw, iya sa Ginoo, iya sa Diyos. So, dapat lang kung magsaulog ta, ato yung ipahinungod sa Diyos. So, kung atong isaulog anang December 25, mas maayo gali na para ma-erase o matabunan itong pagan celebration po anang adlawa. Kay dili angay to ipatunhay tong pagan celebration anang December 25. So, ang atong ipatunhay nga kasaulugan kanang adlaw sa pagkatao sa Ginoo. Wa na koy igong panahon nga mo expound pa na kay naa na poy sunod nga tulumanon. Kauban ni Teacher Alma, no? Atong kasama po diri sa
istasyon uban sa iyang kauban po, no, nga bagong kauban sa istasyon nga usap pud gihapon ka teacher. Okay, so wa na tay igong panahon now atangi sa sunod Domingo ang ato pang dugang pagpadayag atong ipadayon tong Sabat, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mang oras og istasyon. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tatak RMN. Panahon sa takdanay, naapoy takdanay sa balay nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard, mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibac nga naay kahong sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit.